Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon kitang ga-monitor sa bagyong Liwayway ug kagabi naa na kini sa typhoon category. Ganihang alas 10 sa buntag estimate kini nga nahimutang sa 345 kilometers northeast sa Basco, Batanes. Aduna kini gikusgong hangin 130 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 160 kilometers per hour. Samtang sa laing bahin ang habagat, may padayon na nakaapekto sa Luzon, ug samtang diri sa Tibok, Visayas, makasinati lamang kita og panagsang pagpanag-om nga tunas madag-umong kalangitan ug mga patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog og kilat, dala na sa atong mga localized thunderstorms. Ug sa laing bahin aduna usab kitay low pressure area nga gimonitor ug sa sunod na 24 ka oras, posible kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Tungod kay mas nihinay ang pag-irog sa bagyong Liwayway, atong gi-expect na ugma pa sa hapon o sa gabi makagawas sa Philippine Area of Responsibility. Kahimtang sa atong hangin o kadagatan, wala kitay gale warning nga gipaisa sa bisan asang bahin sa Visayas, pero nagpabiling kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin, nagagikan sa habagatan nga sa habagatang kasadpan, ang nagpasulabi sa Tibok, Visayas, ug ang kadagatan kasarangan nga nas may pagkabalaron ug wave height na posibleng moabot og 2.8 meters. Galang sa dugang na detalye, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sundang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.